Maigsoon maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong ebanghelyo karong adlaw atong gikuha sa ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 12. Kini naghisgot sa pag-ayo sa atong Ginoo sa usa ka paralitiko nga gituntun tungod gayud kaniya pinaagi sa pag-abli sa atop. Nakita sa Ginoo ang ilang dakong pagtuo o ang iyang gisulti una sa maong maskiton, anak, ang imong sala gipasaylo na. Kini mga pulungan nakapakurat sa mga Pariseo, mga naminaw niya, nganong nagpasaylo siya og sala. Dios raman ang makapasaylo og sala. Unas tanan, wala nila masabti, wala nila mailhi ang atong Ginoo, Dios guide siya. Unya, sa pag-ayo sa Ginoo, sulti niya, anak, na gipasaylo na ang imong mga sala. O sa kini kapag padayag sa mas lawom pa nga kamatuoran nga ang pag-antos sa tao sa sakit, mga pag-antos sa tao, nagasumikad pod sa iyang nabugto nga relasyon sa Ginoo tungod sa sala. So, giayo sa Ginoo ang kinatibuk ang tao. Dili lang ang iyang sakit, kundi ang iyang yung sala. So, una nga gi-restore sa Ginoo ang iyang espirituhanon nga sakit tungod sa sala. Ang ikaduhang nakita nato nga punto maisuon mao ang pagtinabangay ni ining mga tao, upat ka tao nga nagyayong sa maong maskiton aron lang ilang mapaduol sa Ginoo. Kini usa ka pagpadayag usab sa kamatuoran nga ang pagtuo di ay usa ka katilingbanon, communal. Usa ka pagtinabangay, expression sa pagtuo mao gyud ang buhat. Nga ilang gihatod ang usa ka tawo nga dili na kaya moadto sa Ginoo, apan ang ilang pagtuo usab nagdala usab niining maong dakong kaluoy sa Ginoo nga maayo ang masakiton. So, makaingon kita nga sa atong pagtuo atog yung ubanan o pagpadikamot o buhat. Ang ikatulusad nga atong makita dinhi mao ang pagpadayag sa kamatuoran nga kita di ay isip usa ka magtotoo sa Ginoo, mabuhat kita sa atong misyon. Sama niining mga tao nga nagtabang alang sa uban nilang isikataw aron madala sa Ginoo, kita usab misyon usab nato to make others closer to Christ. It is also our mission nga mutabang ta sa uban aron mahiadto sila ayuhon sa Ginoo diha sa atong tagsa-tagsa ka tawag isip mga binunyagan nahimo kitang kabahin nining maong misyon. God bless.